Pipila ka sakyanan og alaga nga hayop ang naapil og kasunog sa pagkaugdaw sa usa ka balay sa General Santos City. Mga bata nga nagdula og kalayo gitudlo sa mga residente nga tinubdan sa sunog. Kabumbiruhan padayong nag-imbestiga. Ani ang report ni Efren Mamak. Sunog guys, diri sa Barangay Lapangan. Sa cellphone video nga kuha sa motorista nga si Ronel Margalio, makitaan ang itom nga aso gikan sa nasunog nga balay sa usa ka compound sa Purok Maguindanao, Barangay Labangal, General Santos City, pasado alas 3 sa hapon adlong Miyerkules. Makita usab sa video ang pagtinabangay nga mahanay ang dagan sa trapiko sa lugar, pinaagi sa mga concerned citizen aron makaagi ang fire truck. Taod-taod, iyahay na og abot ang mga fire truck sa BDRRMO Barangay Labangal ug General Santos Fire Station. Diyang napalong ang kalayo, ugdaw na ang tibok balay ni Mahathir Abdul Razak. Sumala niya, pauli pa lang siya human sa iyang transaksyon sa Maasim Sarangani Province, diyang naitabo ang sunog. Nabilin daw sa maong panimalay ang iyang mga gagmayng pag-umangkon. Hinuon walay naangol sa itabo. Sumala niya, doon na daw nagdula og kalayo nga mga bata una nahitabo ang sunog. Pagdating ko dito, ito na, nadatnan ko. Sira na. Sunog lahat. Mga bata daw, naglaro daw ng apoy. Hindi ko alam. Kasi wala man ako dito. Wala matudpay na salba sa iyang mga gamit. Gani, naapil sab daw kasunog ang iyang tinigong makwarta nga nagkantidad og 40,000 pesos. Gani, tungod sa katako sa sunog, nadamay ang duwa ka nakaparalang sakyanan sa iyang paryente sa sulod lang sa compound ug mga alaga ni ini nga kalapati nga anaa sa hawla. Miabot sab sa silingang balay ang kalayo nga miugdaw sa pampasaherong van ni Evelyn Butukan ug nasunog sab ang duwan niya ka motorsiklo ug usa ka bike. Nagbantay daw siya sa iyang tindahan nga distansya sa nasunog nga balay, diyang nakadungog siya og mga syagit sa mga silingan ug paggawas niya. Dako na matud pa ang kalayo sa katapad nga balay. Yung bahay dyan, wala na. Usok na at saka apoy na masyado. Nagpadayon ang investigasyon sa kabomberuhan sa tinubdan sa sunog. Pahimangno nini sa katawhan. Before tayo aalis ng bahay, make sure all plugs, lahat ng mga nakasaksak na bunot natin. Pag nagluluto tayo, wag natin hahayaan na walang nakabantay. Ugaliin natin i-practice yung good housekeeping natin. Kasi kung wala namang fuel, walang kakainin yung apoy. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.